Mayang hapon. Gipadalhan gyud og bako ni Mayor Jason John Joyce sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ang mga barangay nga apektado sa baha tungod sa ulan hatod sa bagyong Inday ni adtong Biyernes aron hinluan ang mga troso nga miharang sa mga sapa og tulay sa mga barangay sa Jas. Giapil sa clearing operations ang mga kalsada nga naharangan og mga yuta tungod sa landslide hilabi na sa mga barangay Malalan ug barangay Tanuman. Sumala ni Mayor Joyce buot pa unta niyang bisitahon pa ang mga barangay nga apektado sa baha apan tungod sa kalisod sa agianan wala na kini madayon. Gipasalig hinuon sa mayor nga sudlon gyud niya ang mga barangay nga apektado aron madalhan og mga hinabang nga bugas, trapal, tubig, gatas ug flashlight. Samtang sukad kagahapon Hulyo 12, 2026 tulo na ka mga patay nga lawas sa tao ang na-recover sa nagpadayon nga search, rescue ug recovery operations sa mga otoridad sa Jas, particular sa barangay Tanuman. Samtang ginapangita pa ang laing missing nga tao uban sa operasyon ang PDRRMO Davao Occidental, MDRRMO Jas, Malita, Don Marcelino, 73rd IB ug Kapulisan. Dali sabday nagpahigay og rapid damage and needs assessment ang mga otoridad human sa pangitabo na sayran nga adunay usa ka survivor sa baha nga ana-ana sa ospital. 5 ka mga barangay ang apektado nga gilangkuban sa Malalan, Tanuman, Kalbay, Butuan ug Sugal ug ana-ana sa evacuation center ang mga apektado. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.